tugnaw, ang rep dili na mo tugnaw, ang washing machine naglisod ug andar, si Dongkoy ray kasaligan kanunay, tawagi dayon ayaw na paglangan, maayo mo ayo ug kasaligan. Kung magpaayo og aircon, ref ug ubang pa, pangita alang si Dongkoy, siya'y masaligan gyud pa. Dongkoy iyang ngalan, serbisyo walay kapantay, maayo ug matinud-anon, makatabang sa inyong balay. Bisan init ang adlaw o gabi na, andam mo tabang bisan nasa sa iyang trabaho, limpyo ug sigurado, ang customer malipay ug kontento. Dongkoy ayaw kalimti, kung adunay guba siya dayon tawagi, sa aircon ug ref nga nagproblema.